John 15 verse 5, I am the vine, you are the branches. He who abides in me, and I in him, bears much fruit. For without me, you can do nothing. Realidad sa usa ka tawo, nagadepende gid ay kita sa pag-amuma sa gugma sa Dios. Apart sa kinabuhi na separate sa relasyon sa Ginoo, wala gyud kitay mahimo. Sama ra kini sa usa ka kahoy na konektado sa yuta. Mutubo og mamunga. Apan kung kuhaon nimo ang kahoy, ang yuta magpabiling yuta. Apan ang kahoy sa dayon mamatay. Sama ra usab kini sa isda nga nagpuyo sa tubig. Kung kuhaon nimo ang isda, magpabilin gihapon ang tubig. Apan ang isda sa dayon maghinahinay og kamatay. Sa maong paagi, kung ang Dios magpabilin gihapon siyang Dios, apan ang tawo mobalik gihapon siya sa abog. Igsoon higala, nagadepende ang ato ang kinabuhi sa pag-amuma sa Ginoo o pagatiman sa iyang mga katawhan. Pabilin ta sa iyang gugma, pabilin kita sa pakigrelasyon diha kaniya. God bless sa tanan.